Iubanan mo ko, sukat pa kani ato. Iatiman mo ako, isan pa sa katalaman, isan pa sa kalistanan. Giluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunong mo gungma, nagadasi, nagaligo sa pagtugon. Sukat pa kani ato, iubanan mo ako, sukat pa kani ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kaisdan. Giluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunong mong gungma, nagadasi, nagaligo sa pagtugon. Angayang kang dayon sa tanang panahon, kay ang gumamo kanunay gyong maunong. Pagkaron nabuhi ko sa pagkagamhanan mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Sukat pa kani ato, iubanan mo ako, sukat pa kani ato, iatiman mo ako, bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kaisdanan. Giluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunong mong gungma, nagadasi, nagali
nawata ang mga alad ko. Gibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilotan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilotan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal. Giantos mo kining tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Sa ilong mo ang katawhan, gitagpo mo panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaad mo, mga lawak iandam mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawo. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ikaw lamang Hesus dalang panahon. Kami mo simba, kani mo lamang kami mga lago, ka ikaw ang ipadala
sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Sa amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos dito sa krus. Ang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ng imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulo. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Amahan mo nga Diyos, ang katagahon, nagpasalamat kami sa imong pagkamayo,
Salamat o Diyos sa kaluwasan, kalampusan, kapaguhan. Salamat o Diyos sa kayuhan, salamat o Diyos sa imuhang pagtagan, pag-amuma sa matagusan namo kakinabuhi. Sa amo karong nga panag-uban, ikaw ang Diyos magapanalangin, ikaw ang Diyos magapanulti sa matagusa. Sa among pag-uban ni imong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw Diyos among pasalamatan, pasidunggan, mga pagdaig pagpasalamat. Diyan lamang kanimo man, in Jesus name. Amen. O amen. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta ka mo nining sayo sa kagabion? Sa mundong ginagalawa ang buhay mo ngayon, may katiyakan, huwag mag-alangan, tumawag sa Kanya, siya ang kasagutan, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba, ikaw ang pag-asa. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa. Mayong pakiguban ni Ihens Dea Pirolino, watching from Dabang. Si Janlo malinawon nga malipayon og pagpaminaw sa imuhang programa, Pastor. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Mitzler, Bibelio Anabit, og si Nel Ricabo, og si Ruby Villones. Good evening, Pastor. Request ko kanta kanang ikaw ang kusog. Ako rin andamon diri sa itong programa ang mga awit makalangit nga gi-request apan dili gyud nato matagaan ang tanan o mahatag ang tanan. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya-saya, kay ganda. Ayong pakiguban ni Samuel Helos og ni Morit Garcia. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo. Ako adjud nga gipakusgan ang radyo para akong mga silingan makabatik sa pulong sa Ginoo. Wow, no, salamat sa Ginoo. Okay, muhatag ko gahigayon sa pagpaminaw sa
Awit makalangit, ikaw ang kusog. Diri lang sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Ug humana ning awit nga ikaw ang kusog mo adto na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Bong G. Gano, maayong gabi Pastor, daggaang salamat sa kanunay nimo nga pagpaambit kanamo sa mga pulong sa Ginoo. Request kog kanta makalangit labaw sa tanang butang. Okay, si Sheena Lugdanyo, lumaktod, maayong gabi Pastor, shout out ko sa akong mama, papa, kauban ako nga naminaw karon. Kumusta mo diha? Og ang Dios magpanalangin. Maayong gabi ni Sister Maricel Hendrickson og maayong hapon diha sa Sweden. Si Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon, kauban ang imong tibok pamilya og ngadto sa usab sa mga viewers, listeners, request awit makalangit bala ang kasulatan. Okay. Si Joseph TB, maayong pakiguban. Good evening Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga mabati na pud namo karon. Ang Ginoo kanunay magauban kanimo sa tibok nimong pamilya. Si Tom E. Bacon, no? Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Matod pa, request kanta, walay imposible. Sa Dios walay imposible. Si Aga Ados, maayong gabi Pastor, watching from Nivel Hills, Cebu City. Request ko anak balik na. Ang inyong mga request awit makalangit dili ra sa gyud no mahatag no kay ang atong oras mao na may ato ang giagan. Ato oras mga kaigsuonan alas 8:42 nasa kagabion. Og dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa nga maminaw karon sa iyang mga pulong. Humana ning awit ikaw ang kusog mo ato na ta sa mga pulog mga mensahe sa Ginoo nga diin mabasa diha sa Buhat kapitulo 15. Ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan ang kalahian sa mga Hudiyo nga nahimong magtotoo og ang dili mga Hudiyo nga magtotoo sumala sa balaang espiritu. Diha sa Buhat kapitulo 15 ato ang mabati ang mga pulong mga kaigsuonan nga ato karong hisgutan o kining mga pulong gikan sa Dios. Sister Vivian, maayong gabi og si Arnel Polinar, maayong gabi Pastor, shout out Pastor from Nabunturan Davao de Oro, request kog song dalang panan. Maayong pakiguban ni Rodsel Gaba Singgit, maayong pakiguban niya, paki-share lang gyud sa atong programa. Aron masayod ang imuhang mga kaila-higala og ilabi na sa inyong pamilya. Doon na mo'y mga pangutana mga kaigsuonan, pwede rin yung isin ipadala diri sa ako ang account Gideon Candelario kay ako ragyon na siyang matagaan og panahon. Doon na may mga panahon nga dili na ko maabli ang ubang mga mensahe tungod kay ang uban dili sad nako makitaan diri sa ako ang cellphone, diri ra nako makitaan sa ako ang ato ang PC at ang computer. Okay. Ang ato ang Dios maoragoy ato ang kusog, ang iyang mga pulong mao'y atong kalig-on, mahinungdan kinahanglan kita magtuon kanunay sa iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan og kung gihangyo matagusa nga mukuha sa inyohang Biblia aron ato ang mabasa ang pulong sa Ginoo diha sa Buhat kapitulo 15. Ang Buhat kapitulo 15 mga igsuon mauni ang pagbalik ni Apostol Pablo o ni Bernabe paingon sa Antioquia, Syria. O mauni ang mga panahon nga diin nagkahiusa ang tanang mga magtotoo uban sa mga Hudiyo nga nahimong mga magtotoo. Og maayong gabi, maayong pagpaminaw di ay sa tanang mga listeners, sa tanan nga mga tigpaminawan sa 95.3 Balok Santo Niño Tanhay, Shiny PM Tanhay. Maayong gabi. Og si Alberto Baguio, maayong gabi sa Talibon, Bohol. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban. Paki-share lang yun sa ato ang programa para masayod yun ang ato ang mga kaila og inyong pamilya. Dungan ta sa pagbasa mga kaigsuonan, ako nagtuo nga nana ninyo ang Biblia o giablihan na ninyo diha sa libro sa Buhat
Kapitulo 15. Bersikulo 1 ta magbasa og ang uluhan o konteksto nga gibutang ni Apostol Pablo dinhi ang tigom didto sa Jerusalem. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea og nanudlo sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kon mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. Dako kayo ang pagsupak ni Pablo og ni Bernabe ni ining pagtulon-ana busa gikauyonan nga si Pablo og si Bernabe og ang pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem aron makikita sa mga apostoles og sa mga kadagkuan bahin ni ining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan og sa ilang pag-agi sa Phoenicia og sa Samaria gisugilo nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Sa pag-abot nila sa Jerusalem gidawat sila sa simbahan og sa mga apostoles og sa mga kadagkuan sa simbahan. Gisugilo nila ang tanang gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Apan may mga magtutuo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo nga mitindog og miingon kinahanglan gayud nga tulion sila og tumanon sa balaod ni patumanon sa balaod ni Moses. Ang mga apostolis og ang mga kadagkuan sa simbahan nagtigom aron paghusay ni ining butanga. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, nahibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios. Gikan kaninyo aron magwali sa mayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og mutuo og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag nga gidawat usab nila ang mga dili Hudiyo pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Sama nga gihatagan kita niini niya niini. Wala siya'y pinalabi, wala siya'y gipalabi tali kanato og kanila. Giputli usab niya ang ilang mga kasing-kasing kay mituo naman sila. Busa nga nung sulayan man gayod ninyo ang Dios pinaagi sa pagpaapasan sa mga tinun-an og mga palasanon nga ang atong mga katigulangan og kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Apa nagtuo kita nga pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus, maluwas kita og mauusab kana ang kahimtang nila. Naghilom ang tibuok pundok samtang namati sila kang Bernabe og kang Pablo nga nagsugilon sa tanang mga milagro og ang mga katingalahan nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kanila. Sa pagkahuman nila agsulti mitubag si Santiago og miingon, pamati kamo mga igsuon. Bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan. Ang mga pulong sa mga propeta tukma gayod niini sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mubalik ako nga nag-ingon ang Ginoo og akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab og lig-unon busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto og mipadayon si Santiago pagsulti. Busang akong una mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon og hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios-Dios og nga likayan nila ang salawayong paghigilawas nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok o sa bisan unsang dugo. Kay sukad kaniadto ang balaod ni Moses giba sa sulod sa mga sinagoga matag adlaw papaulay og sa matag lungsod ginawali ang iyang mga pulong. Mauni ang mga mensahe diha sa Buhat Kapitulo 15:1 hangtod sa bersikulo 21. Og mas maayo mga kaigsuonan ako ni siyang hutdon hangtod sa bersikulo 35. Basahon nako ang 22, ang sulat ngadto sa mga magtutuong dili Hudiyo. Unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan og ang tibuok simbahan
sa pagpilig mga tao gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia. Uban ni Pablo ug Bernabe gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas og si Silas nga mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan og ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostolis ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsoon nga umusta og sa tanan nga mga kaigsuonan dili Hodeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria og sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilahang gipanulti bisan wala namo sila sugua sa pagbuhat niini. Busa sa among panagtigom nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadalangan kaninyo. Mukuyog sila sa ato ang minahal nga mga higala nga si Bernabe og si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas og si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon gawa sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ayaw pagkaon sa dugo og sa mananap nga gituok, og likayin ninyo ang salawayong pakigilawas, kon likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat pag-ayo-ayo kamo. Unya ilang gipagikan ang mga tinugyanan og nangadto sa Antioquia og gitigom nila ang tanang mga magtutuo o gihatagan sa sulat. Sa pagbasa sa mga tao sa sulat nangalipay sila pag-ayo tungod sa makadasig nga mga pulong. Si Judas o si Silas nga mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan og kini nakapalig-on kanila. Taod-taod silang nagpabilin didto og tapos niini gipagikan sila sa mga kaigsuonan uban sa mga panghinaot sa kalinaw namalik sila ngadto nangadto sa nagpadala kanila. Si Pablo ug si Bernabe nagpabiling dugay-dugay sa Antioquia og didto inabagan sa uban nagtudlo sila og nagwali sa pulong sa Ginoo. Ako gyud ning gibasa mga kaigsuonan para ang tibuok libro sa buhat atong iyong mabasa. Ako raning gibilin mga kaigsuonan ang versikulo 36 ato raning hisgutan og mga igsuon sa atong panag-uban. Sa atong nabasa mga kaigsuon ug sa atong nadungog sa akong pagbasa mga kaigsuonan, samtang si Pablo gikan sa unang biyahe, unang panaw, mibalik sila sa Antioquia sa Syria. Ug sa iyang pagbalik didto mga kaigsuonan, sa ilang pag-abot dito sa Antioquia, adunay mga tao sad nga mga magtutuo gikan sa Judea. Nga nangabot dito sa Antioquia diin maupoy pag-abot nilang Pablo o ni Bernabe. Og ang problema mga kaigsuonan, ang mga tao nga gikan sa Judea nagdala sa mga pagtulunan nga mismo ang mga apostolis wala magsugo. Naagyoy mga tao gyud mga kaigsuonan nga kusog magpamaumao. Kanang bisan wala sugua sa pagtudlo nga mao na itudlo, ilag yung gitudlo. Maoy nakagubot didto sa simbahan sa Antioquia. Kining gibuhat sa mga magtutuo nga gikan sa Judea nga ang ilahang gibitbit nga pagtulunan nga giwali didto nga kinahanglan ang mga dili Hodeo nga mingdawat sa Dios, mingdawat sa mayong balita, kinahanglang tulion. Kay kung dili tulion, ang ilahang gidala nga mensahe, wala gyoy gihapoy kaluwasan. Miingon din nga, dili kamo maluwas gawas kung mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moses. Og dinhi ni nataw ang gitawag kasamok o kalibog sa mga tao tungod kay sila si Apostol Pablo o si Bernabe nga gikan sa unang panaw
supak sa ilahang pagtulunan nga gisangyaw na dito sa simbahan. Dako kaayo og kana bitang kadaot ang sayop nga pagtudlo, sayop nga mensahe nga pasumangil sa balaod ni Moses. Ang tinuod, balaod gyud ni Moses nga kinahanglan ang tanang mga katawhan nga mga Israelita tulion. O kini, sugo pod gikan sa Dios. O gihimo ang balaod ni Moses para ang tanang mga Israelita nga mga katawhan sa Dios tuli. Karon kay ang mga tinuli sad nga mga magtotoo, gihimo man pod nila nga mensahe mahitungod sa kaluwasan. Ila man po ning gisaksak dito sa ilang doktrina mahitungod sa kaluwasan. Kinahanglan gyud nga ang tanan nga mituo kinahanglan tulion, kay kung dili tulion og dili magpatuli, di gyud maluwas. Onya si Apostol Pablo ug si Bernabe, grabe kadako ang ilang pagsupak. Ang nahitabo mga kaigsuonan nga kinahanglan ikonsulta ni Pablo o ni Bernabe kining maong pagtulunan nga ilang nadungog sa ilang pagbalik dito sa Antioquia. Nakabantay mo mga kaigsuonan kung sa dihang wala si Pablo o si Bernabe dito sa Antioquia, doon na dayon ning puli nga mga tinunan nga nagtudlog dili mao. Magbantay bitaw ta mga igsoon kana bitaw simbahan nga biyaan og pastor unya naay mo puli. Bantayanan kayo kay naay idugang nga mga pagtulunan. Dunay mga mensahe nga naabot sa ako ang account mga igsoon ng utana, pastor, unsa may butan ipasabot nga sa una namong pastor wala may pirma-pirma, wala may kontrata. Karon kaning bag-o namong pastor naa may kontrata, naa may pirma-pirma. Unsa may buhaton namo ani, unsa may maayo namong buhaton, kay ang uban nga mga tao sad nga mupuli sa buluhaton para doon na siguro makit-an nga nahimo magbutang-butang pod og mga buluhaton nga wala makonsulta sa Ginoo. Mao ni nahitabo mga kaigsuonan og si Apostol Pablo ug si Bernabe wala sila mohimog lakang mahitungod niini sa pakigpulong mga igsuon. Hinuon ang ilahang gihimo mikonsulta gyud sila mga apostoles. Muni nakanindot mga kaigsuonan sa gipakita karon sa ato karon nga panag-uban diha sa simbahan. Kung nagani mga pagtulunan nga ipalutaw nga wala sa Biblia or wala itudlo sa unang mga nagdumala, kinahanglan ikonsulta gyud siya. Konsulta sa mga hamtong nga mga alagad sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsuonan na agay mga taong kana bitawng mahari-harion. Unya giwali dayon nila ang kaluwasan o gihimong doktrina ang pagpatuli mahitungod sa kaluwasan. O kini dili madawat sa kasing-kasing nilang Pablo o ni Bernabe. Nakahukom sila nga muadto sila sa Jerusalem aron makikita sa mga apostolis o sa mga kadagkuan nga didto sa Jerusalem. Tuod man mga kaigsuonan, ang tibok simbahan sa Antioquia nagkahiusa nga pagikano nila dayon si Pablo o si Bernabe aron mahatagag solusyon kining
na himugsong problema mahitungod sa doktrina sa kaluwasan. Dinhi nato nakitaan mga kaigsuonan, dinhi nato na sabtan mga kaigsuonan nga kini di ang doktrina sa kaluwasan, daghan gyud ay ni nga mga tao nga kanang midugang-dugang og doktrina about sa kaluwasan. Perti daghan na. Usa na niini katong mga tao nga atong nabasa gikan sa Judea. Unya sa diha nga si Pablo og si Bernabe mga kaigsuonan, miabot dito sila sa Jerusalem. Unya gidawat sila sa simbahan og sa mga apostoles, og ila dayong gisaysayan og ila dayong gisugilon ang mga gibuhat sa Dios sa mga tao nga ilahang naadtuan didto sa Cyprus, sa Cyprus mga igsuon, didto sa Antioquia, Iconio, sa Derbe, sa Listra, mga tao nga migdawat mga kaigsuonan, ilang gisugilon ang gibuhat sa Dios nga kadaog ag kalampusan sa ilang mga lakaw o sa unang panaw nilang Pablo og ni Bernabe. Unya ang nakaproblema mga kaigsuonan mauni dito sa Antioquia sa Syria na ay mga magtotoo nga gikan sa Judea nga nagwali nga kinahanglan tulion gyud tong mga tao nga midawat ti Jesus, midawat sa mayong balita. Pag abot po dito sa Jerusalem, doon na po'y mga magtotoo pero sakop sa pundok sa Parisiyo. Katong mga tao nga kini mga Parisiyo nga naglutos ni Jesus, nahimo ini silang magtotoo. Pero ang nakalahi lang sa ilahang magtotoo kay nagtamod sila pag-ayo sa pagtulunan sa balaod ni Moses. Mahitungod gyapon sa pagtuli. Ang naitabo mga kaigsuonan, mipatawag sila general meeting. Gitawag ni og national meeting siguro kay gikan man sa nagkalain nga mga lugar ang mga nanambong. Onya sa dihang nagkahiusa na diha sa meeting or nagkatigom na ang mga tanang mga tao, ang mga apostoles, ang mga magtotoo nga mga Hudiyo o mga magtotoo nga dili Hudiyo o ang mga magtotoo mga kaigsuonan nga mga Parisiyo kana bitang mura bitaw naa sa Senado mga kaigsuonan kanang nay meeting sila. Unya giluntugian nila pag-ayo. Mahitungod ni ining doktrina sa kaluwasan nga kinahanglang tulion gyud ang mga tao nga mga dili Hudiyo. Kung kinsa tong mga tao nga mutuo ni Jesus, tulion gyud. Mauni ang ilahang gitudlo sa mga magtotoo nga mga Parisiyo og mausab ang giwali didto sa Antioquia, Syria nga mga magtotoo nga gikan sa Judea. Ang naitabo mga kaigsuonan, grabe ang ilahang debate. Gilantugian nila ni pag-ayo. Human sa taas nga lantugi mga kaigsuonan, wala na kapugong mga kaigsuonan, mintindog si Pedro. Si Pedro mipadayag sa iyahang pananaon. Iyahang gi sangyaw, iyahang gisugilon taliwala sa mga tao ang mga mensahe nga gibutang sa Dios sa iyang kinabuhi, sa iyang kasing-kasing. Ug matod pa mga kaigsuonan dias bersikulo 7, human sa taas nga lantugi mitindog si Pedro miingon, mga igsuon, na ibalo kamo nga kaniadto gipili ako sa Dios gikan kaninyo aron pagwalis mayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila niini og mutuo. Og ang Dios nasayod sa kasing-kasing sa mga tao mipadayag gidawat usab niya ang mga dili Hudiyo pinaagi sa pag-atag kanila sa Espiritu Santo sama sa nga kita nga gihatagan kita niya niini. Kay katong mga giwalihan ni Pedro
Samtang nagsulti pa si Pedro, kung imuhang basahon sa ato ang ibasa mga kaigsuonan sa Buhat Kapitulo 10 man siguro to nga, samtang nagsulti pa si Pedro, napuno ang mga tao sa balaang espiritu, gibubo usab sa atong Dios ang balaang espiritu ngadto sa mga dili Hudiyo. Kay dito sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 34 miingon si Pedro miingon, karon na ila ko nga ang Dios walay pinalabi. Kay ngano man ang mga dili Hudiyo mga kaigsuonan nakadawat man usab sa mga gasa nga gisaad sa Dios, ug usa ni ining gasa nga gisaad sa Dios mao ang balaang espiritu. Ug mao ni ang giablihan ni Pedro didto sa tigom sa Jerusalem. Yang gisaysay mga kaigsuonan ang gibuhat sa Dios sa mga katawhan sa mga Hudiyo nga nakadawat sa balang espiritu, ug lakip usab katong pangulo sa mga sundalo nga si Cornelio. Mo nang niingon diri sa bersikulo 9, wala say gipalabi tali kanato ug kanila, giputli usab nila ang ilang mga kasing-kasing kay mintuo naman sila. Unya niingon siya dinhi, busa nga nung sulayan mangyod na ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga tinun-an og mga palasanon nga sa atong mga katigulangan, o kita mismo wala makahimo sa pagpasan. Si Pedro mga kaigsuonan ng panahon na naasay kaisog sa pagsaysay sa mga kanang mga pagtulunan kanhi nga wala mismo gani matuman sa mga Hudyo. Daghang kaayo mga balaod bitaw, even maghisgot ta sa ordinansa diri sa nasod, perti daghanang mga balaod. Ambot pila na siguro kalibo ka mga balaod ang nahimugso diri lang sa atong nasod sa Pilipinas. Kay sa matag presidente dunay mga balaod nga mahimugso, bisan gani sa barangay, matag ili sa barangay kapitan para doon na ragyoy makitaan o ipakita sa mga tao nga nainabuhat na aday yung mga ordinansa. Daghan kayo mga balaod, mga artikol-artikol, ang uban wa na makapangsyon. Ang balaod mga kaigsuonan may ragyod sa bag-o pa. Pero kung madaan na gani, madugay na, mailisa na gani ang mga nangulo, na mawa na pod ang balaod. Kay nga naman, ultimo mga igsuon, matud pa ni Pedro, ultimo gani nga ang tigpatuman sa balaod, mismo gani sila, wa gani kabuhat. Maunay gipakita sa mensahe ni Pedro mga kaigsuonan. Unya, samtang nagsulti si Pedro, human siya nakasaysay sa iyahang bahin, ang tanang mga pundok, naghilom sila. Og si Bernabe og si Pablo nausab ang misulti mga kaigsuonan. Nagpuli-puli sila sa paghatag og mensahe. Unya sa pagkahuman nilang Bernabe og ni Pablo, mga igsuon, mitingog na usab si Santiago. Unya misaysay na si Santiago mahitungod sa mga pagtulunan sa Dios nga gisugilon sa mga propeta. Unya didto mga kaigsuonan nakahukom sila nga kinahanglan nga kining maong mensahe ilang ipadala ngadto sa mga katawhan sa Dios nga nahimong magtotoo dito sa Antioquia. Si Santiago mga kaigsuonan doon na say sugyot. Yang sugyot mga kaigsuon mingon siya nga og mipadayon si Santiago sa pagsulti. Versikulo 19 kapitulo 15 nag-ingon, og mipadayon si Santiago pagsulti busa ang akong nauna mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo
nga midawat sa Dios. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios-Dios o nga likayan nila ang salawayong pakigilawas o dili sila mukaon og bisan unsang mananap nga gituok o bisan unsang dugo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga nausab gyud ang kahimtang sa pagtulunan alang sa mga dili Hudiyo nga mingtuo sa mensahe sa Ginoo. Doon na gyoy kausaban mga kaigsuonan. Doon na gyoy imong makit-an diha nga kalahian mga igsuon. Ang mga katawhan nga mga Israelita nga nahimong magtotoo, gawas nun sila nga magtamod sa balaod nga gipakanaog sa Dios pinaagi kang Moses. Gawas nun sila. Nga kinahanglan mutuman sila sa mga balaod, sama sa balaod nga igpapahulay, sama sa balaod mga kaigsuonan sa mga mahugaw o dili mahugaw nga pagkaon. Ang mga Hudiyo mga igsuon nga nahimong mga magtotoo, gidina gipakita mga kaigsuonan nga kinahanglan nga magtuman sila unsa ang mga balaod. Bisan unsa ang mga balaod mga kaigsuonan. Like sa hinlo nga pagkaon ay mga pagtulunan mga kaigsuonan nga ang mga Hudiyo nga nahimong magtotoo kinahanglan magtamod sila. Nga kinahanglan di gyud sila mukaon og mga pagkaong hugaw. Katong mga gidili. Pero dili ni angay ipatuman sa mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan sa buhat Kapitulo 15. Nihangtod karon gidebate pa ni nga kahimtang. Nga daghang kayo mga Pilipino nga nagpakahudiyo. Nga kinahanglan mutuman gyud sa adlaw igpapaulay. Kinahanglan nga di gyud mo kaon og baboy kay makapa-imperno matud pa ni Isayas. Alang mana sa mga Hudyo nga na alang man na sa mga magtotoo nga Hudiyo. Pero alang sa mga dili Hudiyo nga naimong magtotoo, ay mukaong tagbaboy, oy. Kaon ta. Kining maong hukom mga kaigsuonan, dili lang ang mga tao sa Jerusalem, kundili ang tibuok mga tao nga nahimong magtotoo sa tanang dapit nagkahiusa dito sa Jerusalem ug doon na sila'y gipahigayon nga internasyonal nga meeting. Mahitungod sa mga doktrina, mahitungod sa kaluwasan. Kay maulagi dito sa Jerusalem doon ay mga Hudiyo nga ang mga Parisiyo nga nahimong magtotoo nga miduso pod sa ilahang balaod o ilang doktrina nga kinahanglan katong mga hintil nga nanuod dito sa biyahe ni Pablo ha, tulion gyud to. Kay di to tulion, di gyud to sila maluwas. Unya mausay giwali adtong mga magtotoo nga gikan sa Judea nga nabot dito sa Antioquia. Grabe no? Naa na gyud ay ni sa unang panahon. Kaning lantugiana ay mahitungod sa doktrina. Unya, kung dili ka tigtuon og Biblia, maminaw ka dito, namapot sa Biblia, maminaw ka diri spikas, napot sa Biblia. Kay ang mga simbahan manggod karon, kung imong lantawon, wala sila magwali sa patas. Ang ilang giwali mga kaigsuonan kasagaran, ang mga pulo nga dapig lang nila. Kung sabadista ka,
ang ilang yung wali dapig ra gyud pod sa doktrina sa Sabadista. Kung ari ka sa Katoliko, ang iwali mga bersikulo sad nga dapig gyud pod sa Katoliko. Alisod man sad nga muwali ka nga iwali nimo ikontrahon nimo ang doktrina sa Katoliko niya Katoliko ka. Maunay nahitabo mga kaigsuonan, dunay dakong kalahian sa mga magtotoo nga mga Hudyo o sa mga magtotoo nga dili Hudyo, mga hintil. Ang gusto sa mga magtotoo nga mga Hudyo, ang mga hintil ilang gihadlok. Kabantay mo, gihadlok sa mga magtotoo nga Hudyo, mga magtotoo nga mga Parisiyo, mga magtotoo nga gikan sa Judea, gihadlok nilang mga hintil. Unya, kinsa man tong sakripisyo nga nahimong magtotoo ang mga hintil, di ba kang Pablo to o kang Bernabe? Unya, wa gyud sila mangonsulta ni Pablo o ni Bernabe nga mao ni atong iwali. Ila dayong giatbangan ang mga kahagog sakripisyo nilang Pablo o ni Bernabe. Ila dayong giwalihan ang mga taong nahimong magtotoo sa mga sakripisyo ni Pablo. Sa ato ang panahon mga kaigsunan, murag way batasan ng mga tawana. Nya ila dayong gigamit ang balaod ni Moses o giingnan nga mawa gyud may kaluwasan kung di mo magpatuli. Utros adtong mga magtotoo nga mga Parisiyo. Ya diha giklaro mga kaigsunan ang kalahian. Pasalamat ta sa Ginoo nga ato ning nadunggan. Aron kung duna may muwali ninyo nga kinahanglan mo tuman gyud mo Sabado, kinahanglan di mo mukaon og baboy, kay di gyud mo maluwas. Ingna nga tinuod ng imong istorya, Brad, kung Hudyo ka, pero kanang imong hitsura murag lisod mang tuohang Hudyo ka. Kay diha sa bersikulo 15 mga kaigsuonan, dunay klaro og tin-aw kaayong sulat. Gikan sa iniusang tigom sa katawan sa Jerusalem ug uban pagyud sa balang espiritu. Tanawon ra gud nato diha sa 15, 28, 29. Ato ning basahon. Kini mga kaigsuonan, sulat ni gikan sa tigom sa Jerusalem. Sulat ni siya mao ni pinaka katapusang kanabitang gikauyunan nga doktrina mahitungod sa kaluwasan alang sa mga Hudyo o dili Hudyo, alang sa mga hintil. So doon na gyud kalahian ang doktrina sa mga Hudyo nga magtotoo o doktrina mga kaigsuonan sa mga magtotoong dili Hudyo. Dunay kalahian. Ang kalahian, mga kaigsuonan inani, ang mga Hudyo nga magtotoo, magpabilin silang magtamod sa balaod. Sumala sa kasuguan ni Moses. Pero, ang mga hintil nga mga magtotoo nga mao kita, dili na kinahanglan nga ang ilahang pasanonon atong pasanon. Dili na lang ta mag-apil-apil nga magpaka-Hudyo bisag di gyud ta Hudyo. Duna ray upat nga gikinahanglan gyud nga tumanon. Matod pas 28 hangtod sa 29. Ang Espiritu Santo og kami magkauyon. Mauni ang sulat og ang gasaysay niini si Judas og si Silas. Didto nila ni gisaysay sa Antioquia. Diin nagtigom ang mga magtotoo nga naghulat sa katapusang hukom nga nahitabo sa tigom sa Jerusalem. Matod pa dinhi, ang Espiritu Santo og kami magkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palasanon
gawa sa pipila nga gikinahanglan tumanon. Una, ayaw pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Kanang mga ayaw mo pagpamista. Kitang mga Kristiyanon nga mga dili Hudiyo, kidid-an gyud ta sa pagpamista. Ayaw na pagpamista. Unya, ayaw pagkaon og dugo. Kanang mga dugo-dugo ayaw gyud mo kaon ana. O masa mga mananap nga gituok kanang mga na naghikog nga mga mananap. Kay ang mga naghikog o gituok nga mga mananap wala na kapagaasig dugo. Ang dugo ana nahisagol sa karne. Maunang karne nga kanang mga naghikog nga mga hayupan pula kayo nagkarne or dili man pula, lagom, itom. Tungod kay wala mapaagasis dugo. Nya kinahanglan dili ta mukaon ana. Dili ta mukaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios. Kinahanglan dili ta mukaon sa mga dugo-dugo. Kinahanglan dili ta mukaon sa mga karne nga natuok kanang mga naghikog. Og ikaupat, kinahanglan dili ta magkabit-kabit. Kinahanglan dili maglibin-libin. Bawal ang libin-libin. Kinahanglan kaslon. Mauni ang doktrina nga gipadala sa tigom dito sa Jerusalem, nga gipadala dito sa tanang kasimbahanan sa Antioquia ug sa mga dapit nga ginaadtuan ni Pablo sa iyahang unang panaw. So diya giklaro mga kaigsunan nga kanang mga hinlo nga pagkaon, kanang mga pagtuli, dili na siya require mahitungod sa kaluwasan. Klarohon ra gyud nato kanang mga tao di nga sige gwali nga sigig panghukom nga kamo mukaon mog baboy, pirno gyud mo. Wa na sila kalibutan kay nagpakahudiyo ra man pugod tao na sila. Kita na lang pugoy mo adjust. Dili na lang kun nato na sila tubag-tubagon kay kung ato na lang tubag-tubagon manginit na sila. Unya mangusog na sila hala. Pag gusto na lang sila basag mga bersikulo nga dapig nila nga wala na sila kalibutan ug dili na sila mubasa pug yun ani. Mao na nga ang mga kanang mga pagtulunan sa mga Sabadista, mga kaigsunan ko sa Ginoo, pagtulunan na sa mga magtutuo nga Hudyo. Mao nay klaro gyud nga gisulti dinhi. Gikan na sa mga pagtulunan sa mga magtutuong Hudyo. Unya aron mangangin sila ang mga magtutuo nga dili Hudyo ilang did-an og kanang sumala pod sa ilahang doktrina. Unya giklaro naman dinhi nga upat ra ka klase mga kaigsunan kinahanglan natong tumanon. Una, ayaw pagkaon anang mga gihalad sa mga Dios-Dios. Di kinahanglan di na ta mamista. Ay na mo pamista kung naa magani panahon nga makaagi mog pista unya na ay baligya, pwede ra mo palit. Ay mga baligya-baligya kay kasagaran sa pista manggod mga kaigsunan na agyo ng mga tinda. Na ay mga tinda di bisag unsa pagkaon, pero kung mukaon ra mo diha kay na ay nangibitar kay nagkumbira kay pista, panid isad kon ba si gihalad na. Pero na ay mga tambag si Apostol Pablo kung ikaw Kristiyano niya giimbitar ka sa dili Kristiyano unya ang ilang pagkaon nahalad sa Dios unya wala ka kabalo ka suginli dili wala ka makasala sa imong pagkaon. Ana ay tambag ana si Apostol Pablo. Pero kung nasayod ka anang lugar nagpista unya moadto ka kay gigutom ka, may pay mo adto kag laing lugar, inom na lang kag tubig kaysa makasala ka.
So diya giklaro mga kaigsuonan ang mga hinlo nga pagkaon, mga pagpatuli, di na siya require aron ang mga dili Hudiyo maluwas. Mao ni giklaro diha sa kapitulo 15. Ang mga dugang ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ato ko nining tan-awon diha sa Galacia kapitulo 2. Galacia kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 2. Human sa 14 ka tuig mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe o gidala ko usab si Tito. Mao ni ang saysay ni Pablo. Miadto ako tungod kay gipadayag man sa Dios kanako nga kinahanglan mo adto ako gisaysay ko kanila nga ang maayong balita nga akong giwali ngadto sa mga dili Hudiyo o sala linain nga tigom ngadto sa tinamod nga mga pangulo kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto og karon. Unya mao ni ang mga biyahe ni Pablo mga kaigsuonan gisulat gani pod sa uban niya mga libro sama diha sa libro sa Galacia. Kay aron ang mga tao mga kaigsuonan nga mga magtotoo nga Hudiyo o ang mga taong mga magtotoo nga dili Hudiyo kana bitang matinawan, malamdagan kumbaga. Kay daghan man kaayo ron nga nagwali nga kinahanglan gyud nga magtamod tas adlaw ipapahulay. Kinahanglan gyud nga di ta mukaon og mga mahugaw nga pagkaon. Gikan gani adto hangtod karon. Sa pagkahimugsoan ng mga pundok, mga kaigsuonan nga nagdala sa mga doktrina sa mga Hudiyo, hangtod karon kanunay nilang gigamit ang mga bersikulo aron paghukom sa mga magtotoo nga mga dili Hudiyo. Grabe bitaw no? Sa unang mga panahon, sa panahon pa ni Pablo, hangtod karon dili na di ay ta dapat matingala. Nganong dunay mga tao nga muhukom sa ilang isig ka magtotoo gamit ang Biblia. Kay ngano man, doon na may duha ka klaseng magtotoo. Magtotoo nga Hudiyo, magtotoo nga dili Hudiyo. Ang magtotoo nga Hudiyo, gawas nun ka, nga mutuman gyud ka sa balaod ni Moses, kay Hudyo man ka. Pero ayaw gamita ang imuhang pagka-Hudiyo, aron paantuson nimo ang dili mga Hudiyo nga naimong magtotoo. Kung sa ato pang inistoryahan, ayaw pangangin. Kung nag-antos ka nga di ka makakaog baboy, ayaw kong apila. Kemukaon po kong baboy panagsa. Kaya nga naman, high blood maputag sige, di ba? Ano lang, panagsa lang good. Kaya sa ato ang miaging adlaw, mag-birthday akong ugangan, kaon sa pugo. Ang gidulutan ko ka. Nya mayo og Hudiyo ko. May Hudiyo ko kay di ko mukaon anto. Magtotoo man ko nga dili Hudiyo. Ang magtotoo nga dili Hudiyo, ang giklaro diha upat gyud ang gikinahanglang likayan. Ang pagpamista. Ang pagkaog dugo-dugo. Ang pagkaog karne nga mga nahikog kanang nabalagungan nga wala mapaagasig dugo. Unya salawayong pakikilawas ka ng mga kapit-kapit. Dipin-dipin. Bawal na. Undangin na ninyo. Kay maunay resulta sa dakong tigom nga nahitabo dito sa Jerusalem uban sa balang espiritu. Pero kung hintil ka nga magpakahudiyo, imusad na.
Gawas nun man ang matag usa. Kung magpakahudiyo ka, bisag hintil kay kag hitsura. Unya magpakahudiyo gyud kay magtabot gyud ta sa adlaw ipapahulay, magpatuli gyud. Unya mukaon gyud mga hinlo nga pagkaon, likayan ang mga dili hinlo. Gawas nun ka pero ayaw pangangin. Ayaw pangangin oy. Dili ba na sayon kanang kung maghisgot ka o magtuman ka sa adlaw ipapahulay, na di na sayon. Perti ng pagkabugata. Magtamod gud kagod, timan-an gud nimo ng mga balaod sa adlaw ipapahulay. Unsay pwede nimo ang buhaton, unsay dili nimo pwedeng buhaton. Kung nagdamod ka, nagpakahudiyo gyud ka, ayaw na himo ang basihanan para mahukman nimo ang mga magtutuong dili Hudiyo. Maumanay na gibuhat aning mga magtutuo nga gikan sa Judea. Ug maupo ni gihimo sa mga magtutuong mga Parisiyo. Muna nga inigpaniid nimo diha imuhang hitsura di gyud madala nga Hudiyo. Hintel gyud. Ayaw na mo kabalaka anang naay sigwali nga. Kamong muka og baboy maimpirno mo. Kamo nga mawala magsimbag Dios sa adlang Sabado, wa mo'y kaluwasan. Binutbot na na eh. Alang lang na dito sa mga Jerusalem, sa mga Hudyo. Di man ta mga Hudyo. Mga Kristohanon man ta. Mga hintil man tang nahimong Kristohanon. Matod pa ni Nathan Candelario diri. Ang baboy dili jud na makaon. Ay luto usa para matawag ng sudan. Pinto nga man ako igsuon. Kumusta man kadi? Kumusta man kadi noitan? Pagaw naman taong ko ani. Magisgot ganing baboy mo pagaw ma. Bitaw no. Muna nga ko ang gyud kanang diha bitaw sa buhat kapitulo 15 diha giklaro. Sa ako nang gikaingon dunay duha ka klaseng magtutuo. Magtutuo nga Hudiyo, magtutuo nga dili Hudiyo. Pero kanang duha nahiusa na diha sa lawas ni Kristo, wala na unta nay kalahian asa mabasa sa Galacia. Galacia kapitulo 3 man siguro nako ni nabasa. Galacia kapitulo 3. Akong basahon, nanis unahan, 10 versikulo 28. Busa wala na'y kalainan sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon o sa mga gawaston. Usa na ta diha kang Kristo kung ang Hudiyo nga tao, mingdawat siya ni Jesus, nagpabautismo siya, nahimo siyang magtutuo, nahimo siyang Kristohanon nga Hudiyo lang siya. Unya kay Hudiyo man siya, gawas nun siya nga magtamod sa mga balaod ni Moses. Kay Hudiyo man siya, ila man ang kustomre, ila man ang balaod. Apan kitang mga hintil, kaon tag baboy, oy. Matod pa ni Manoy Nathan, ako asad ning magulang, lutuon, sad kay kanang baboy, mudagan ba nagkaonon. Agi nako na pastor na dili pa ko Kristohanon. Gikan ni Jocelyn kaning pagpamista siguro. Salamat sa Ginoo pastor nga iya kong gibag-o. Nahimo kong Kristohanon. Di ba no? Salamat sa Ginoo. Mao gyud nay pinaka klaro nga mensahe. Kung doon na may mga hintil kanang mga hintil mailahan ra mangguna sa hitsura God. Dili gyud pwede nga ang mga hintil magpakahudiyo. Way angay. Ako maingon gyud kong way angay. Sa hitsura pa lang unya magpakahudiyo ka. Dawatan na lang gud nga natawag gyud ang hintil.
Pero wala magpasabot nga nataw tag hintil, wala natay kaluwasan. Natay kaluwasan, oy. Natay kaluwasan. Pinaagi ni Jesus, dili pinaagi sa pagtumad sa balaod kay bisag unsaon natugtumad sa balaod ni Moses. Wag gyapon tay apil. Kay hintay lagi ta. Wa tay apil. Di gyapon ta mahimong katawhan sa Dios. Bisag unsaon natugtuman ang balaod ni Moses. Hintil man ta. Pero wala magpasabot, wa na tayo kaluwasan. Sa unsang paagi, pinagi kang Kristo Jesus. Mao na nga, kanang mga wali, mga kaigsunan, usbon ako, kanang magsigig wali nimo, nga sigig ingon nga, kamo, mukaon mong baboy, kaon mo anang mga hugaw nga pagkaon, wag mo'y kaluwasan. Ya, panid-irago na. Panid-in ang nagwali. Ya, tutuki. Ingna nga, unsa man, hudiyo ka o hintil? Unya mo ingon nga, hudiyo. Hala, sukdan ng ilong kung hudiyo ba na. Ika na mga hudiyo, tag-as yung nag-ilong. Yung mga hintil, mga kaigsuonan, medyo tag-as, pero nabagyuhan ba? Kana nikatag man. Tinood ba na, lahi gyud ang dugo nga mga Hudiyo. Kay una, blow na silag mata or nindot pa na silag mata. Kita ito mantag mata. Unya nasambog lang ta sa mga Kastila, may pagkabulaw-bulagaw. Pero antong ilong murag di gyud ni madala sa pagka-Hudiyo. Dawaton na lang gyud nato ning kamatuoran. Dawaton na lang gyud nato ning kamatuoran nga hinti lagi ta. Dili gyud ta pwede mga kaigsunan nga magpakahudiyo. Kay kung magpakahudiyo ta na uto-uto ta atong mga magtotoo nga nagwali dito sa Antioquia nga gikas sa Judea, ug ikaduha na uto-uto na ta atong mga magtotoo nga nagwali dito sa Jerusalem, dito sa national meeting mga kaigsunan, gitawag na siya og kanang dako nga panagtigom dito sa Jerusalem. Mga magtotoo nga mga Parisiyo nga miingon sila nga nanuo po di ay ang mga hintil di ay pagkadungog nila sa testimony ni Pablo nga ang mga dili Hudiyo ni dawat pud sa Ginoo, suggest po dayon sila agmaon na kinahanglan silang tulion aron maluwas sila. Nya sunod ato moingon man nga kinahanglan di na sila mukaon og mga pagkaon nga hugaw. Nya wala man nadawatas mga apostolis. Wala man nadawatas sa mga tinamod nga mga tao sama ni Santiago, sama ni Pablo, Bernabe, ug sa mga apostolis like ni Pedro. Wala na nila dalawata. Kaya nga naman, dili sila gustong mangangin. Maingon sila nga sa untaman na tao man tang Hudiyo, atuan na lang yun ng antuson nga di gyud ta kakaog baboy. Kay mga Hudiyo yung man sila. Nya, kanang mga Hudiyo mga kaigsuonan, sultihan ta mo. Duna na sila'y kana bitawng kaluwasan gyud. Musugot tag sa dili kana sila maluwas gyud na sila. Maunay nakapabor sa mga Hudiyo. Duna gyud na sila kaluwasan. Tanang mga Israelita, tanang mga Israel, mga kaigsuonan, makasala na sila dili, sumala sa sulat sa Dios mga kaigsuonan sa Biblia, maluwas gyud na sila. Oh, lay sa mga hintil. Pero wala magpasabot nga na ipinalabi ang Dios. Wala ipinalabi ang Dios oy. Itagaan o giablihan sa Ginoo ang kaluwasan sa mga hintil. Lamang duna na'y kalahian. Okay. Roma Kapitulo 11, basahon na to. Roma Kapitulo 11. Roma Kapitulo 11, versikulo 25. Ako ning basahon, alang natong tanan. Para masayod sa ta. Ingon din ang kaluoy sa Dios alang sa tanan. Mga igsuon, buot kong masayran ninyo, nga ang usa ka tinago nga kamatuoran aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang pagkatiga sa katawan sa Israel.
mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Dios. Ug unya maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan, sa man ni mabasa sa Isaiah 59, 20 ug 21. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang manluluwas magikan sa Sion, wag tango niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapas ko sa ilang mga sala. So diya giklaro mga kaigsuonan, kanang mga Israel, kanang mga Israelita, dili na angay kabalakan. Ang angay kabalakan, ang mga hintil. Kita mga kaigsuonan, ngano man, naatay gidaghanon, naay limit ang gidaghanon sa mga hintil nga maluwas. Tanawa ragod ang giingon ni Pablo. Kani tinuod man yun mahitabo man yun 25, Roma 11. Mao kini ang pagkatig-a sa katawan sa Israel. Mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga manuol sa Ginoo. Ang kuyaw, kung nahingpit na ang mga nanuol nga mga dili Hudiyo, hingpit na ba? But ipasabot 100% kanang di na pwedeng mapunan. Kuyaw ka itong maglangan-langan. Kuyaw ka itong maulahi. Unya, mas kuyaw tong nauna, unya ni undang sa pagpangalagad. Kay mahitabuan na ay mauna, pero naulahi noon. Matod pa ni Nathan Candelario, ang kaluwasan pas, wala na sa mga doktrina o sa mga relihon kung naa kay Hesus. Ang kaluwasan si Hesus lang jud makatubag aning tanan. Ang mga pagtulunan kaya padayon lang jud. Matod pa sa akong igsuon, ang kaluwasan wala sa mga doktrina o sa mga reliyon. Actually, ang kaluwasan doon na gid sa doktrina. Di gyud na siya mahitabong wa sa doktrina ang kaluwasan. Na sa doktrina. Pero kanang doktrina dili minugna og tao. Actually, mga kaigsuonan, ang Biblia puno siya sa doktrina. Nganuman, mensahe man na sa Dios. Ang problema lang mauni, daghan kaayong gipuno diha sa doktrina about salvation. Daghang nagwali. Mahitungod sa doktrina nga wala na sa Biblia. Maura na'y nagka-problema. Pero ako namalandong ko buhat dya po na sa kaaway para malubog ang doktrina sa kaluwasan. Ang mahitabo iniglubog, muingon po ang uban nga may payway doktrina hayan Di magsad mahitabo nga ang kaluwasan way doktrina. Kay naamag yun sa Biblia nga ang kaluwasan naagyud say kaugalingong doktrina. Ang problema kay gipuno-punuan pud sa uban. Unya naa kang Hesus ang kaluwasan, si Hesus lang jud ang makatubag aning tanan. Okay. Inindot kayo ang mensahe. Ang tubag ni Jesus wala po na niya hilom. Ang tubag ni Hesus mahitungod sa kaluwasan, wala na niya gitago. Gibili na niya. Muna nga, kung kita nga nagtuo ni Hesus, siguro na itong kabalota sa tubag ni Jesus. Pero kung nagtuo ta, wala ta kasiguro sa tubag ni Jesus, ang nahitabuan na asa man gagikan ang atong pagtuo. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, doktrina ni Jesus wala na itago. Wala na ililong. Gibili na sa Biblia. Pagkalisura sad no kung magtuon-tuon tag Biblia unya gitaguan na din ni Jesus ang iyang tubag.
mahitungod sa doktrina sa kaluwasan o mahitungod sa pangutana sa kaluwasan. Kaklaro man anang giingon ni Jesus sa Mateo 7:21. Dili tanang tao magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kay kasagaran naman gud ang tao mutawag ra Ginoo og magkasakit. Pero kung wala gani sakit, inom dito, inom diri, pray, tagay ta pray. Pero nga na gani mahitabo, Lord, luwas ako Lord, ayuha ko Lord. Muna'y nakapapobre sa tao. Muna'y nakapapurdoy sa tao. Kanang inana nga kinaiya. Mauna nga, ako mga pagdasig, mga kaigsuonan, dili sad ta magpakahilom. Kay si Jesus wala na siya magpakahilom. Siya mga tubag mahitungod sa kaluwasan. Gihilom o gitaguan ba ni Jesus ang tubag mahitungod sa kaluwasan? Wala. Kinsa man ang makasulod og langit, wala na niya gitaguan. Mangutana tas Ginoo, Ginoong Hesus, kinsa man unya ang makasulod sa gingaran sa langit? Wala ba mo tubag ang Ginoo? Ug ang iyang tubag iya bang gitaguan? Nitubag ang Ginoo ug ang iyang tubag gibilin di sa Biblia. Bisag unsay atong pangutana hinumdumi, ang tubag sa Ginoo naa sa Biblia. Tinuod na. Mao bitaw nang kung mubasa gyud tag Biblia mga kaigsuonan, di gyud ta maglibog. Maglibog ra ta kung magbasa tag Biblia, pangitaon ang atong kaugalingong doktrina. Dipinsahan lang nato atong kaugalingong doktrina. Ayop do na mo'y mga nakatunan sa atong diskasyon karon. Sila binalimbog, gitagaag free will. Pastor, tama ba? Tinuod na. Tagaan man tag kagawasan tanan. Kung mutuman ba tag di? Kung mutuman ka, ingon si Jesus, bulahan. Mateo 11:28. Ano? Lucas 11:28, bulahan sila nga namati og mintuman. Pero kung dili ta mo tuman, adi sa na mahitabo ang pagkabulahan. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang doktrina sa kaluwasan sa Biblia wa gyud na ihilom. Di gyud mahitabo ang kaluwasan wa ay doktrina. Ako ra nang klarohon diha. Si Arlene Suhian, maayong gabi sa imo pastor, nalit ko. Ang pagpamati, hina yung signal, amaw ba? Sige. Muna nga, ako mga pagdasig, mga kaigsuonan, kung doon mo yung mga pangutana, doon mo yung mga diskusyon, pwede ragyod na to ng hiusahan dire. Kay karong mga panahon na, kung di ka magtuog Biblia, malibog ka oy. Kay sa pikas, sakto. Sa pikas mga kaigsuonan, naapod sila bersikulo, naapod sila basihanan. Unya diri po sa pikas, naapod basihanan. Pero karon ang ato ang gibasa, natinawan gyud ta. Ako moingon gyud ko kung naminaw kag tarong, natinawan gyud ka diha, nga dunay duha ka klase magtotoo. Magtotoong Hudiyo, magtotoong dili Hudiyo. Kini giklaro diha sa Buhat Kapitulo 15. Ang mga magtotoong Hudiyo, kinahanglan mutuman sila sa balaod ni Moses, kay Hudyo man sila. Pero kitang mga magtotoo nga dili Hudiyo, kaon tag baboy ay. Kay upat ra ka mga mensahe nga kinahanglan natong pasanon. Ingon ang mga apostoles dito sa tigom, maluoy sa tanang mga hintil, dili lang nato na sila lisod-lisuron oy. Amganan na sila lisod-lisuran ni Jesus, kita na noong sumusunod ni Jesus, yato na noon silang lisod-lisuron, mangangin man noon, tadi ra nato na gud sila iangin. Murag inana nga pagka-istorya bitaw. Amo na nga nag-uyon-uyon sila, kanang nagkuan sila, nag-meeting sila, unya naggama sila sulat mo to'y final nga sulat nga gipadala dito sa Antioquia. Nga ilahang gi aprobahan nga uban sa balang espiritu nga ang mga dili Hudiyo nga nahimong magtotoo sama nato, kinahanglan gyud ta nga dili mamista. Di na ta mamista unya
kinahanglan mga igsuon nga dili na ta kana bitang muka og dugo-dugo. Ayo muka og dugo-dugo kanang mga barbecue nga dugo-dugo, kanang dugo-dugo nga pinasabaw. Medyo sa una nakatilaw man ko ana lami man unta. Apan di man unang wa na lami. Kay di man itugot. Wa na lami. Actually sa una nakatilaw gyud ko ana dugo-dugo kato nga gidala ko sa akong igtagsa noon bata pa ko. Maayo mo pagkatimpla. Abi na kog atay. Walain na po ning ataya na may bangag-bangag isa dugo-dugo na. Tawag gyud ko manugid sa akong papa kakasab-an gyud ko sa akong papa kung nanugid pa ko. May ra pong wala na ako ipanugid kay wa ra po ko kasabi. Nakakaong kog dugo-dugo kay abi na kog atay. Nahitabo kay bangag-bangagon man ngutan ako nga sana man nilang atay bangag-bangag kong man. Isa dugo-dugo na. Wa na nakatulong nako. Lami man pero bati na lang kay wa di gidili man. Gidili man gyud na sa doktrina mga kaigsuonan alang sa mga dili-odiyo. Ayaw mo pagkaog mga dugo. Ayaw mo pagkaon og mga pagkaon nga hinalad sa mga Dios-Dios. Og ayaw mo pagkaon og mga karne nga gituok. Og ikaupat, ayaw taon mo og kanang kabit-kabit ha. Ayaw na mo anang kabit-kabit kanang ibog-ibog pagpanapaw, ayaw na na. Ay magtutuo ta. Nagdili ta mo buhat ana. Dili na ta magtutuo ana. Nagpatuo-tuo na lang ta ana. Kasalamat sa mga kaigsuonan. Onya siguro doon na mo yung mga pangutana, pwede ra gyud ako rang hulat-hulaton. Mayang gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw. God bless you. Gikan ni Matias Sato. Si Jarly Pacunia. Karon daghang kay nagwali mga kaigsuonan nga ang ila pong kaluwasan nagbase gyud sa kuan simbahan. Kung wala ka kasimba diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo, di gyud ka maluwas. Gana gino mga doktrina mga kaigsuonan about sa kaluwasan. Pero klaro biya kayo ang doktrina mahitungod sa kaluwasan nga naa sa Biblia. Gipuno-punuan ras uban, daghan kay napuno-puno daghan pong nagkuha-kuha. Ana nga kung di ta magbasag Biblia, wa gyud. Mo na giingon nga murag kag kanang kuan nga pwede ra kang lisuon. Murag kag usa na bulyom nga pwede kang tuyokon. Mo na nga salamat tas Ginoo nga gidasig ta sa pagkat-on sa Biblia mga kaigsuonan mo nang naatay baruganan nga Kristohano nindot magyud pod kaayo nga naagi baruganan bati sad kaayo ng Kristohano way baruganan. Kay mura na siya og kanang kuan lusay bisag asa dadon tuwa. Ato ra ning hisgutan kining nibulag si Pablo kang Bernabe kay ngatong oras alas 9:53 naman sa kagabion. Si Jose Pino Paran, solid listener sa ato ang programa sa 95.99 sa to 97.9 Love Radio sa una. Matod pa ni Jose Pino Paran, mayong gabi Pastor G. Salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magpanalangin kanimong God bless. Kini sa una si Brother Jose matod pa sa una pati kusugang muhabhab og dugo-dugo. Pero sa diyang nakadungog sa atong programa nga nagsulti gyud mahitungod sa kamatuoran base sa Biblia, di na siya muka og dugo-dugo. Magpalayo na siya kung naay mga dugo-dugo. Si PSG MC Rapiloy, mayong gabi Pastor. Gideon, salamat kaayo. Si Gina Kamahalan, mayong gabi Pastor. Salamat sa mga pagtulunan nga naibaloan namo karon. Unya Pastor, bawal ba mukaon dinuguan? Ato apagay nang giistorya. Bago pagay nato nang giistorya. Bawal lagi na. Kanang dinuguag dugo-dugo. Bawal na bago pagani nato nang giistorya. Okay, no? Amin. Dili na ta mangaon og dugo-dugo. Kanang dinuguan. Si Ricky Floresa. Hello, Pastor. Daghan jud mi nakatunan karon. Agabion na, Pastor. Si Bernadette Alsola, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulo. Si Pedro Lahinaw, Pastor, maayong gabi. Gabi sad. Niya si Tito Brillian, maayong gabi Pastor. Salamat sa mga pulong ay mong isangyaw ka.
magpa-pray mag-pray nagkakaroon pwede iban akong asawa kay buntis siya pastor unya tagaan ni Lord o good health ni brother Tito no? Magampo ta nya maginampo ay ta magampo ko sa Ginoo alang ninyong tanan o magampo sa mo para nako og sa atong mga kaigsunan nga magwawali nga maghisgot ganing doktrina kanang doktrina nga gibili ni Kristo dili nang doktrina sa karatula. Ako pastor nakakaon jud ko karon kay kabalo nako ako pastor nakakaon jud ko karon kay kabalo nako dili nako mokaon. Haragig ka ni Romy, salamat pastor. Isa pa yan ang Diyos magpanalain. Salamat sa Ginoo. Abot ta. Ama na mo nga Diyos nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Ug salamat o Diyos sa imong mga minsay nga imong gipaabot kanamo. Ug among nasayran Ginoo ang mga minsay pagtulunan nga angay namong tumanon ug angay namong likayan. Tabangi kami o Diyos nga dili namo ni malimtan ug dili gid kami madala sa mga tentasyon o mga pagsulay nga moabot sa unahan ug among maagian. Ligo na kami kanunay sa imong pulong ug ubani kami kanunay sa imong mga mensahe. Pahinumdumi kami sa mga angay namong buhaton aron kami mahimong takos ug angayan sa pag-alagad kanimo sa tanang panahon. Salamat o Diyos nga ikaw maga-provide sa tanan nga mga katawhan nga nanginahanglan. Ikaw ang Diyos magatagbo sa ilang mga panginahanglan ilabi na sa asawa ni Brad Tito. Ikaw Diyos magatagbo sa asiyang asawa nga mga anak. Ako sang ipasalamat, ako kang ipasalamat at pasidugan magauban ka kanamo. Ug among ihalad ug itugyan diha kanimo gisalig ang among kinabuhi diha kanimo lamang o Diyos kami may paklaog kaluwasan. Ipigi kami sa imong ngalan, sa imong pulong, sa imong gahom sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kaayo no sa inyohang pakiguban. Matod pa ni Jerly Salvia Pigalan, pero pwede ra ang atay kanon luto asad pwede ra kaayo mga ginhawaan okay ra gyud kanang mga paklay okay ra kay na gawas ra gyud ang dugo kanang mga ginhawaan pwede ra kay na labi na kung halang-halangon kang nindota. Okay kininyo igsuon Pastor Gideon manamilit na sa ato nga programa. Ubad sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Good night. Palihog i-share ha ato nga programa. Palaygon ang Dios. Mag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan magapagdahi mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah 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 Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah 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 Hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko,
dagan ko duol kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.